City Rose. Nya palihog lang kog tabang taon nila guys. Pag bisag ginagmay ra guys, maabot gini nila guys. Ako gini itabang nila guys. Hello guys, good morning nyo tanan guys no. Nang ako guys, muhangyo lang jud ko ninyo guys. Manuktok ko sa inyong tagsa-tagsa kasing-kasing guys nga nakoy amigo guys nga gusto ginakong tabangan guys nya kay ang asawa ko guys luoy kay tanan guys pilan sa bani guys nya wag itawan sa kwartay ka pa hospital guys. Ana guys nga ako ni sila i-vlog guys kay patanawon ta mo sa ilahang kahimtang siyang asawa guys ug sa iyang bana guys kay si ayang bana ka taw na nagbaho guys nya sa do ka anak guys ang usa minyo na yang usawa ulitaw pa nya luoy pug kay guys kay wa pud ka trabaho kay maigabantay sa iyang inahan guys nya karon guys ubani lang kunyo guys kay atuon na to sila sa ilahang balay guys atuon na to siya guys patanawon ta mo sa ilahang kahimtang guys nya ako guys manuktok lang ko sa iyang tagsa-tagsa kasing-kasing guys aton lang siya tabangan guys kay ako guys wa pud ko katabang og dako guys ka ako sa pobre po din taon ko guys nya mo na iagil lang ginako ni vlog guys kay baso na ay maluoy ni ini ako nga vlog guys nya palihog lang ko pa-share guys nani kong vlog guys kay baso din man ay maluoy ni ini guys tuon ni sila tabangan guys bisang ginagmay lang taon guys please lang tang guys at na guys tuon na to sa ilang balay ilang balay dapita guys tana guys atong sudlon guys nya ubanay ko nyo guys home na gini ang video nako guys tana guys kayo pag gini guys sudlonon pag kay na ilaha guys nya ato gini ang tuon guys nya ubanay lang ko nyo guys tana guys ayo mao di guys mani balay nila ni Roger nang di ako ron guys kay kuan na mangayo lay ko nyo gamay tabang guys bisag ginagmay lang guys kaniyo yan ang asawa kanang gihigda guys kaya na sakit taon guys nya ko taon siya giduaw diri taon guys kay duge pila ni kabula ni nagkuan imong asawa nay mga tulon ni katuig mo ni guys dadi lang ko pa kuan si sa may resulta niya ni sa kwas doktor nay sa una mo ni gila sa una wala sa pero wa ang yapon nya unsay kuan mo sa doktor pero nami kwarta may lisod no so sang kwarta gi may lisod nila guys nya mao ni si City Rose mo angyo lang kunyo guys nga bisag ginagmay lang pakatabang la ni Roger nya nana say tambal gi maintenance nay mana harot na dong harot na gyud sakit ako karon sa ako nga kuan bukog man kasi sakit kay ako nga bukog tandugon bantay na mo sakit kay muhang ako mga kamot di pug nako ako tanang mga bukog ba sumuro siya kayo sa akong hawak sa mga bukton tanang utahan niya sakit kayo ako hindi ko magtiyabogi ko sa kasakit tapos po niya akong paa pati yung sakit sa akong paa lagi ko sa akong bangon nya dili nakakabarog te hindi kalingkod na ko akong pabalingkodon kiluyan ni nila guys nya mao na giarki na ko guys nya mga ikon lang manuktok ko sa inyong kasing-kasing guys nga isa ginagmay lang guys nga ato lang siya tabangan guys para madala sa hospital o kwarta baloy po mani yang bana guys si Noy Roger nya ayang pangita taon ko naman taon pod nang sprayman di kaigo ang kita man di paigo mani si Noy Roger guys nya yung asawa taon naghigda nya pila na katuig na pagdiman ako dungay lima magtulo ka tuig ka pagdiman na gid maglima na naghigda ka te anak Allah luuyan palihog lang ko guys ang paki-share lang akong video nya isa tong malumo nga kasing-kasing guys palihog lang ko kuan guys nang tabang ninyo nila ni Roger og ni Tiros guys bisang ginagmay lang ato ni silang tabangan nya kuan lang guys kaninyong mga tabang guys ako gini ipabot nila ni Roger ko na mo itabang ginagmay guys ako gini ipabot nila guys kaya ako na lojo ko nila guys kaya lagi na ko sila kaya na kadungog lagi ko nga dugay-dugay nagitaw ning lubog yang asawa guys mao ni yang asawa tang awan na gyud kay tambal te wala ay hapras lang plus na lang hapras kasi lana oy ko ginom nga tambal tambal? na ako imong nga tambal kay pero nasa resitas tambal eh wala po dugay na sa una na dugay na ano sa naman naman o nga pa sa kauyod mao ni siya guys nga putig yung pagkaluuyan niya guys nya palihog lang ko nyo guys paki-share na kong video guys nya isa to malumo nga kasing-kasing guys tabangan nato na sila guys nya mo sin lang mo kuan lang ko GCash number anak kong cellphone guys nya palihog lang ko
bisag ginagmay lang guys kay tabangan nato ni sila guys aron maka inom kag tambal tinaw tambal niya gusto ka magpadala ospital te. Check up ba? O sige guys na maluhi lang taon mo ani niya guys. Bawa kung sa gani resulta gani, kung sa gani akong sakit. Sige te istorya te. Kung sa gani ba akong sakit niya, aron ko makahibaw ko ba kay lugay na kayo kanang akong giantos ni akong gisakit kapay kay higda diri sa katri nga higda ra ko mubangon pabangonon sakit na kaya ko mga buko-buko Sus. akong buko-buko na nangasamad na ning akong abagaw akong kilid akong ukay kanang bugat kay di man ko kakita po doon kanang Di ka kita di ay. di ginapo may katarak akong mata operahan na nun sa akong mata. Mata niya. Sige te. Ano na di ako gamay ko ano palit lang na inyo. Ayaw na may hatagi oy kay Okay te nang kuan man na day tining bahalag gamay ka na kung natabang nyo te po. Kasing-kasing nga kay natin niya. Pangailag tabang te sa ato ang mga viewers do dire te. Atong i-request wag na plain. Ana. Sakit na kaya akong lawas. Grabe ka sakit. Sige lang te kay ako ampo lang gis Ginoo te bason day man maluin mo ani nga video te makatabang nimo te. Ani siya guys nga si Teros Town manuktok ko sa inyong mga kasing-kasing guys nga ato ni siya tabangan guys bisag kun nay ginagmay lang guys maabot kini nila guys ako ang inyong tabang guys basta inyo lang tabangan tao ni siya guys kay puting luuyan ay pila nakakatuig na glubog te. 5 na karon 2025. COVID-19 pa man to. Sus COVID-19 pa taon guys nya karon 2000 sa COVID-19 pa ni guys nya karon 2000 Ako na sakit dong. Antod karon. sige tay nang ato ning ikuante i-poste kay kun kaluyan is Ginoo kanay luoy ani nga video maabot man gid ninyo kun naay mo tabang ani te. Mga ipo sa ninyo sa inyong kasing-kasing ako manuktok diha sa inyong kasing-kasing nga unta inyong takong kaluyon ug ubangan ta ko ninyo nga makaadto kog doktor bisan makapacheck up lang ko aron ko makahibaw unsa ning akong gibati kay sakit na kayo akong lawas ug akong labad kayo akong puno man akong mata kay akong mata di man ko kakita kay naay duha ka katarak ka nag-ali kanya ang akong mga tiil ang akong mga kamutanan tanan tibok mga akong mga bukog sakit gid kayo kung maglihok digid kayo sakit si kamon mao na lang ako ngita na lang ako sa akong anak ug kinsa man tong malumo ug maluin taon mo kaluy tabangin taon ko ninyo bisan ginagmay lang para ko makaadto sa doktor kapatanawan na akong gibati kay kung magsalig ra sa sweldo sa akong bana gamay kay sweldo digid kaigo wag budget para paadtong doktor. Mao ni to siya guys no yang panawagan ninyo guys nga na mga itan siya tabang para maka kuan taon siya makaato siya doktor ug makapacheck up para mahibawan sa iyang sakit guys kay dugay-dugay nang gitaw ni siya guys maglimahaw na katuig sig lubog tas banig niya palihog lang kog tabang taon ninyo guys kun mutabang mo guys maabot kini nila guys nang ako alang GCash number ako ang ikuanan ni guys niya ang pilay maabot sa GCash number guys kung pilay nyo matabang guys ako giniabot nila si Teros og ni Roger nay kun naay mga kasing-kasing ani nay maluoy sa inyo ang video karon nay maabot gini ninyo nay kay ato ning kaliyas Ginoo lang kun nay mo tabangan ninyo Ate Ros to gini siya dal og doktor pohon nya maro to guys nang ako ang ihangyo lang ninyo guys nga palihog lang kog paki-share sa akong video guys paki-share lang ni Teros guys kay luoy kay ni siya guys ug sa iyang pamilya aron makatabang bata na nila guys bisan sa inyo lang pag-share base na maluoy ani nga video guys nya daghang salamat nyo guys sa inyong pagtan-aw ning video ug sa inyong pagtabang ni Teros nga Ginoo ra gyud magbalos ninyo sa inyong kaayo kay ato again sa tabangan guys kay kuan dugay-dugay ng taon siya globo guys nya babay nyo guys God bless nya sige lang te o base na maluoy ani te nga video te akong iposte mo balik lang ko diri te nay